Kagahapon, dunay gipahigayong panagtagbo o meeting tali sa mga taga-executive branch sa Kapitolyo o sa legislative. Pinanguluhan ni Glenn Soco. Katong matay sa iyang pagka babaon, karon naman lang po ni si Glenn. Kani atop, hilong yung kani panahong lalay kay ayaw ka maparehas ang Jimbo Burgonia nga ingno niyang, you're out of what, Jimbo? Panahong lalay, pertinin pagkahiluma. Kagahapon, tungod kay, doon ay gipahigayong meeting, tubag sa mga sakop sa media. Sa una ko nung higayon, nga, gihingan lang sa hipokrito. Kunang higayon sa publiko na, Glenn. Pero ang mga taong nagtanaw ni mo, dugay na kay kang hipokrito. Sa laktod pagka-istro, dugay na kay kantig pagkaroon ingnon yor. Nagpagkaroon ingnon magkantarong. Hagbay pagkang hipokrito tanaw na ko ng Glenn. Mabitang sa time to time. Kaya si Glenn, bisag kanito ako na interview, mapuspos na rin. Ang tinuod aning Glenn Soco, nahimo sang vice governor karon kay nakatsamba ba nga ang kontra man nagtoken. Sus. Og imong kuno si Glenn Soco, kani kabahin ni gihapon na itong ALQC Apoland Quarry Corporation. Nga kisi kunuhay siya kay dako kuno kay og discount. Wala di na tamo tando ka ng discount between sa mga legal na. Pero ang iyang akong gigilainan na kay ngunong wa kuno sila konsulta ha. Ang word nga gigamit niya plural sila. Bot pasabot ang tibuok board o Junta Provincial tingali Provincial Board. Ang nahitabo ani kay nganong wa sa konsulta kani adto panahong lalay Glenn Soconyor. Board member maka ikaw may naghimo atong authority ni lalay panahon nga siya pa'y gobernador ikaw board member ka ikaw may naghimo adto ikaw may author adto kabahin atong PMAC dito sa Alcoy nga ang 800 milyones kapin gipabayad na ninyo 56 milyones, di ba ikaw to? Nagpagulbol ka to Glenn nganong wa mo konsulta ha? Kay hadlo ka kaniadtong lalay ni Gwendolyn Garcia. Karon si Pamela na yung gobernadora ni bagulbol kang nganong wa mi konsulta ha? Sa laktod pagka-istorya, appropriate kayo nga word nga gigamit against nimo ang hipokrito. Hello, ko na. Hindi na lang, ay, pag-cute yan, yor. Kaya punta, pastilan, daghang kayo ni-describe niyo mo, hipokrito yung ka. Murag yung ka correct, bitaw, tanaw ni mo, susunod, Glenn Soco, murag yung correct. Ay, imuha to sa kinan nga na ay blinker, nas tubangan, nas dashboard. Murag ikaw to ka lang, blinker, authority ka. Ngil-ngiga ni mo, kita ang authority, anas gobyerno. Ang exemption, ano ha? Kanang blinker o kanang siren, bombero, ambulansya, disaster, o kanang BGMP ka na naidang preso. Pero why dang preso? Why dang ang ambulansya? Why pasyente? Dili sila exempted. Ganong nag-blinker mga. Imo ha to. Matay, believe ko ni mo na. Karon ka lang nikisi-kisi nga. Konsulta. Kinsam sa kang konsultahon ko na. Awa! Di ba? Authority yung inyuha diya. Dili kay og naamoy pagsupak. Pwede ninyong supakon at tubangan sa sesyon. Og asa mo napita magsabot na. Og doon naman mga illegal nga gihimo kay imo man giportray nga murag doon na backdoor negotiation da at taga governor's office ani murag nakasapi murag ingon ana may imong nauna nyor. Di ba murag ingon ana imong nauna nga basi nakasapi sila kay katong sa una ra ba sa 800 milyones kapin sa Dolomite Mining to sa Alcoy. 56 sa magpabayad na asa to imo ato tino ingon ana ba? Hello, ko. Iyon anak baglen, murag ang imong tumong adto, kani adto, o karon, naapad tong kagaw kani adtong lalay, nga padong diha nimo nga nadapa hantod karon. Kaya murag, og sa ako lang pagsabot sa ordinaryong pagsabot, sa kaabogado, ingon sa murag na ay negotiation backdoor anila. Ang ngayon yung himuon ingnon ka hipokrito. Kay murag ang imong pagtuong na nay backdoor negotiation basig ang mga tao ni Gobernador Pamo ay nakasapi ani. Murag ang kagaw sa panahon ni lalay nga ikaw man to'y naghimo nyor nada pa nimo hangtod karon nga
Kato na po ito ibagdo negotiation. Pila man to? Ang utana lang ko. Kay madungga mahibawan kang may krama, singgitan yung kaniyag. Uyawa! Pawa! Yan anak na, ha? Perting biliban ako ni mo. Murag hugaw kay kag hugaw pakas dirty ang style ni mo Glenn ay. Ay tabang ni Glenn Soko 24 oras ay los ni mo. Hay may tabang ni mo. Nahimo pa naron nga maginay wa magyud kay nahimo di anay mo tabang-tabang kuno hay kay ni parallel ka sa Office of the Governor na legislation ra man ang inyo. May gani kay kitagaan mo legislative assistance pa ni gobernador pambari 4. Unya karon ang imong gihimo kay himo-himo sa kanuhay kag tabang hay mapadong atuar man ni Office of the Governor gapon. Los nimo. May butag ni Nestor pasumala tor morning nimo. Uli ko diha og mator. Niya si Boy Justin Ongreha. Morning bay. Di apay laing Ongreha ang ambungan pod. Abi na ko og bayot na siya. O usang kay man tinuon mo boss. Abi na ko, wa ka ni mga Glenn di man. Bugoy na kong suno. Abi ko na nagbayot. Ang iya sangay. Alas 8:46, aris akong Christina, ha? Kunya, Lunes, natay lang hinabion na lang ang nakaschedule karon Lunes na lang. Si Christina gahapon, ako na ibawaan, i-post pag yun, ha? Sa page ni Montolfo, dito na-confirm kay, sa akin akong mga amigo, na may minaw ganito ka mamalakanyang din, eh? Si Alex. Sa monitor pa si Alex. Kosgan ka na, siya taga Negros Occidental. I think si Alex murag taga Kabangkala. Ano no? Ay kanay Atbang Cebu kanay ila. Escalante. Murag ina na ila. Si Alex Taguran. Monitor sa usahay dire. Na malakanyang ni dugay na. Tingali di man kumukuha kay dili man ni siya taas nga opisyal sa Malacanang si Alex, Boss Alex. Pero I think si second-hand information tong iya. Nga nahibawan tingali nga nihilak daw si Christina. Atubangan ni BBM ka ng presidente bitaw yung bangag. Ako sa rewind gamay patol pang Boss Ronix Ronix motovlog magbantay gyud si gobernador pa man iyang busy kay ganahan ra man na maggobernador ayay. Boss Ronix putar ka. So balik ko sa Malacanang si kato si Boss Alex diingon nga. Kana dili si Alex actually kagahapon pod ang nagstorya nako ha. Somebody from Malacanang na amigom ka nako tong iya. Ani digong hantod karon hiya mangyapon siya. Kanang hiya head executive assistants. Mo na dool na sa office of the executive secretary. Nihilak ko no si Christina pagkahibaw nga pilisan gid siya. Hilak tingali dili pod. Para anay mong naong boss ko picture ra ko butang to are. Dili po tingali, hilak nga, mawadaan sa trabaho dili. Kaya dili man sila mapas muna. Nihilak tingali kay, ang iyang future nga kauwahon ba sa mga tao? Oy, gihilakan, posible, nginala. Pagkagabi, nakakita ko sa post ni Montolfo, kada igsuon ni Rapi Tuplok ba? O ni Erwin. Nga, wa ko namada ang presidente sa naghilak ng Christina. Oy, hindi natitinag ang presidente. Sa iyak ni Christina, wa ko daba. Mao dito pagkahibaw niya nga ilisan siya, nisuwat kuno dayon og resignation letter. Kay aron ingnon nga graceful exit. Okay kayo? Katong iyang mama, graceful dancer man to. Hello ko na. Nainig sinulog ba si Gwen? So, ano kuno hay graceful exit? Automatic nangayog. Kana ba nagpasalamat sa iyang mga staff? Katong nakasabaan niya, sige, salamat ha. Katong nagpakasaba ka. Unya, pila may sugilan, pila may pads pungkol. Naibaw naman siya, gipaluapan po ni Claire Castro. Kanami itong tigpamaba ni Marcos nga butbuton sa kayo. Kutob sa isulting Sara Duterte, bakak para niya. Unya, og siya, og ang iyang presidente mo imusulti, tinuod para niya. Yun anak na Claire Castro. Now, karon murag naluoy tingali. Kani base sa ato nakaykayhan naluoy tingali ang presidente gihimo instead nga gikan sa pagkasekretary sa Department of Tourism si Christina in town kaluoy sad gihimo siya nga tighunghong
Kay ba mo kung saan ang tighonghong, gihimo siyang Presidential Advisor on Sustainable and Resilient Communities. Kay daghan ako ng hazardous areas ang Pilipinas. Kaning, muralig bugal-bugal niya. Dali magag-resilient communities, Presidential Advisor on Sustainable and Resilient Communities. Ang liluan gani mismo. Piti mo ito naghanang nangamatay sa bagyong tino na nga anod. Wa man gani siya. Bugal-bugal niya. Kay tanaw rin, Presidente, di gihapon ka perform niya. Basta magsige hinong kagpa-picture na sa pa. Isa na puti ka. Murag bugal-bugal ba? Sa habig niya, murag luoy ba kay bugal-bugal siguro na kang bangag. Oy kay, ganong ibutang magkuaning, wa mo ko ideya ani, wa magka isa ka perform atong sekretary pa sa turismo nga, ang iyang inahan sa niya kaniadto, na surusuroy o kanang pasigarbo. Naloko na. Karon hinoon nga ibutang sa bugal-bugal mangini niya ay. Although sa iyang paningkamot in town, hilak-hilak, matod pang montol po ha. Sa iyang hilak-hilak, nakapanghawid pagyod sa Malacanang, tingalid sa ako lang pagsabot. Pinobre pagsabot, si Cristina wagin mo hilang ka mapas mo sa kaunay trabaho. Abugada man eh. Ang iyang hilakan kay mauwasus ang mga subuan ng perti naghanang mo kantsaw niya. Yun! Ibas man gani siya kay matod pa, di apay na dugang. Ingon sila. Kanto ko nung kang Cristina nga paningkamot in town sa Department of Tourism. Although yan ang dinay, wasay plano katong murag sa kanabang galing sa mayong Rafi Tolpo dito Senado siya. Wag yung ko'y planong mo dagan og taas ka posisyon sa 2028. Although layo kayo. Pero katong yung paningkamot nga sige sa silpi-silpi ug asan napitan tong mga tao nga mosuroy antos Mindanao, antos Palawan, bisag asang nasura probinsya ha. Makakitas na ni Cristina nga mao'y gibaligya isip tourism secretary. Dili ang lugar nga gitawag na tog suruyanan in town sa mga turistang lokal o internasyonal. Gano man, ganong butya mang naong. Dili tanan akong balik kung nabisa kung sa kagwapo ni Glenn, Totod, gwapong tao man eh. Ramel, gwapong tao. Dili tanang sa amin, mudahig po nila. Napoy sa amin nga manaway nila. Dili tanang kamera, mudahig po nila. Di po tanang kamera, musaway nila. Ingon anak na po si Cristina, wa po nila hibantay na kay, matod pa sa, ini pa, picture niya, inig video, purtim ko siyang kupa. O di, iyang naong iunay niya baligya, di man ganahan ang mga hapon, anak. Kaya tuwan po nidaghan sila, ha. Nya, ang mga hapon, maingon, bati man ni sa mua. Ang mga Thailander, ang mga Vietnamese, di siya, naman ni daghan sa mua. Bati man ni dito. O ba? Tingali, mga Amerikano, ganahan, mga negro, okay ra. Pero pila raman ka porsyento ang mga negrong turistang mo anis Pilipinas, mga Caucasians nga mo anis Pilipinas, dili kay daghan. Ang daghan kayo mo anis Pilipinas, Koreano. Kana mga Asian tourist, Koreano, Inchik, na po daghang Inchik dito sa mga Inchik, daghan rin sa mga ay kanang mga Isurano, daghan rin. Hello ko na. Unlike kung ang imong ibaligya, katong kiadto nilang Bosronix Bagyo. Naa sa mga picture ako nakitaan, nga, pag yun naghang ka ito sa mga picture-picture, yung mga pagkuhan, pati naghana ka na bang masuruyan bitaw? Ikaw magtanaw, nindota ni, pag sila nakaadto. Eh, sila Ronix Iran, o si iyang misis si Ipin, niadto sa Bagyo, daghan silang mga video, katunta. Kato, i-enhance ni mo, kaya ang gigamit, ay, ang tuo ko, ang gigamit nilang, Boss Ronix, kato raman kuhan, ilang cellphone nga kamera, na ay daghang kayong kahimanan ang Department of Tourism nga makapa-improve sa hitsura ng lugar nga imong videohan o picturean. Nganong ang naong Kristina mo siging at tubangon ang ilang kamera? Hello ko na. Pang matod pang Glenn Ongre siya po gwapo. Bugoy ni. Sano, bugoy. Mo ni tan-aw gitan-aw tingali ni nga. Di na pud magwanta ang saway. Kay mismo ang presidente nga magiing na anong gaagwanta man ka ng Cristina Prasco. Tungod lang kay political accommodation, tungod kay nakay utang kag kabubuton, pero si Cristina Prasco kani adto ha. Panahon sa ilang kandidasi ni Sara og ni Bangag, siya mo'y gihimon tig pamutmot ni Sara dinhi sa Visayas. Even tibok nason to si spokes adto. Pero sa may nitabo, nang hawin. Hello. May magkano silang mobalitok-balitok kaning pamilyahan gwen. Maing mobalitok-balitok, mura na silang mga O ba? sitawagan na ka namang mga wate
nga pwedeng maputol ang tiil mo balitok gyapon na sa pikas tubang. Mao na ako nasabtan nga kaning iyahang pagka demote as presidential advisor sus porbida. Kung na ni, kana na ang murag paghapuhap na lang sa dako kang samad ba? Imbes tambalan og tarong or tahion, gihapuhap inton sa ang dako kang samad, aron di na mo muundang og hilak si Cristina. Yawa! Pawa! Ano ako nasabtan lang. Kaya karon nalimang kaghimo lang kang tighunghong. Siya, Mr. President, mo ni. Unsa man, kada adlaw ba mangayo gyud og tambag ang presidente niya. Mangayo bagyo tambag karon pabor pa ron niya presidential advisor on kanang Asardos area. Karon di man kay wa man ting-init maron. Inikabot sa ting-uwan ayay simbako. Og mobalik na sa tong flood control ni Peter Calderon nga 3.3 billion, makatambag bakas Cristina. Kani sir, ang hasal ni sir kay isampungan mag 3.3 billion ang malabuyok basin og makuan ni. Diris open matay wa para bagid mahuman ni ahong ang ihang 6.3 billion og implementar. Unya sa may imong itambag aring mananga. Karing kagriya Gulyas nga pa sa kadagana ri. Ang nabusog ra magmayo si Alan Quirante ra og si kanang Jonathan Quirante perti nabusuga. Unya adto kas ahente Toy Wilson Wenceslao nga busog daan ni samot na kabusog. Danilo Villa. Kani sila tanan mahimo baka kung balikon ang iyang posisyon karon murag insulto alang niya. Pwedeng insultuha gyud kay matud pa ha. Limang kag presidential advisor uyawag ranggo may patos Lito Osmin niya sa unas buhay pa panahong Ramos presidential advisor on economic affairs kato kuanto iha kaning iya sustainable presidential advisor on sustainable and resilient communities. Jesus Ginoo ko. Tanawa ko nung liluan. Okay ra ba mo? Resilient ang liluan? Tinaghanang patay ato ni aging Bagyong Tino niya. Diyan naman to Cristina. Unsa may nakita sa Malacan niya nga, ikaw may tudlo yun. Unsa may nakita nga, kani potential ni siya nga, gamiton aning posisyon na. O niya, kada adlaw, mga tambag, mga advice sa Cristina kay tighunghong man ni siya. Pangutana, ang Department of Tourism budget matagtuig dako kayo. Para sa promotion ha. Kaning presidential advisor ka, pila man ni kadako pod. Ang pangutana, dako ba ning budget? Ang giingon nga perting pagka inutila sa gikan kagakumkum kag dako kay puntel karon ibalhin na lang ka atong murag bulsa busluton murag dili makiangayon Cristina. Ako na. Ana diha, una kana man kung imong hitsura mo sige nimong ibaligya di man mahalin. Perti na napuno na tingali saway ang presidente na naminaw tingali. Sa ngilara na gana niya, sa naman, walang tayo laing. May laing ibaligyan na iya magnaong. Mau ba? Pwede, mas mahalin pa. Kailan mo magtabili? Kanang tabili. Katawag, Len. Kanang tabili, video o picture Mahalin magkano sa itong gagmay kang onggoy na skon, Glenn? Mel? Tarsier. Mahalin mga tarsier. Lalimang kag makuryoso ang mga Hapon kay only in the Philippines, only in Asia daw, na ay mga tarsier. Kanang gagmay kang onggoy. Muli at tuos, mga Koreano. Kay gusto mo na matan ang mga Koreano sa diayin tayo among mga apo. Nindot pa kayo. Picture ng tabili. This is the Philippines where tabili is striving. Asos, naghaan natin yung mga Koreano. Pero si Cristina mo imong tanon, this is the Philippines, this is your Department of Tourism Secretary. Muling yung mga Hapon. Naloko na. May mga Hapon, mga arigato. Di ganahan ay. May dahan. Kanay mo ito yung maligay. Picture og wate. Kani, mao ni pang vermiculture. Ugma na. Pero tabili, sos, daghana. Di ba na itabili yung mulupad? At singan? Takam sa kaoy. Karto tambal subak ba? Kato, og mo ito yung videohan. Na itabili ni lupad.
Asus, ang mga turista anak magpanon dire. Wa pa sila kakitag tabiling ni lupa dito. Pero ibutang ang naong ni Cristina. Ah, lingaw yan.